Yo, what's up guys? So welcome to our vlog. So welcome back to our Corimao channel, no. So karon no among nag-video mi, nag-vlog mi ron kay mga ligo mi. So amo no na mag-video, mag-vlog mi kay para na poy document sa among life. Char. Guys, nami sa Sanuan kay nagapit mi dire kay nagluto mi sa saging. So, unsa ni nga family dire? So, mga Sumubay family, no. So, shout out sa inyo Sanuan. So, kung kinsa pa tong wala naka subscribe sa among YouTube channel, please to subscribe and don't forget to click the notification bell button para lagi kayong updated sa susunod naming video. So, ano ako mga kauban, no? So, nara sila si yan, si Buloy ba kano? Yes, Buloy. So, among duha ka guys nga mga kauban, so nagkuhan sila guys. Ang isa, no? Si Joey Langka, yung gikaw niyang igagaw nga si So, ay isang vlog. Genevieve? Hi. Hi. Ayaw, cool. Atat, cool. Siya, nga, kagsili. Oh, sili. Guys, nga og sili guys kay. Is the best kay siya. Step. So, we are here na. So, say hi naman sa vlog namin. Hi. Why cooperation? Hi. Hey, daddy. Hi. Wow. Igulang lang. Si Charity. Ako si Naro. Ay, Mark. Si Charity. Si Charity. Wala pa. Munadya, sige pag module. Wala, di nakabalog-lungag. Si Madam. Madam. So, yan o. Oh, kana. Kina. Dili lang nasagot mo ba to? Madam. Si Madam. Oh. Okay, please. Subscribe my YouTube channel. Mga Boy Scout of the Year, oh. Saman. Biscuit of the month kana. Man. Feeding ka karon dia. Mayibang dito sila. Okay. Mag-feeding. Feeding program. Ato ni dapugan paingon diri yo. Sa ibabaw ba? Pit na maluto gid mo kwan, kusog kay mo siga sa mong kahoy. Yan. So, narang mga kauban guys, no? Mga guess who? Mga guys, so karon nagulat na mi ito. Ato na mi sa mong kaliguanan, no? So, nagulat na lang mi sa mga kauban diri, no? So, nara mo ang mga foods nga gi-prepare na mo. So, pangkaligo lang siya nga foods, no? Dili gid siya pang paniudto, no? Mura siya pulutan. So, mato na mi guys, no? Bye-bye. So, Dito ka, Pikus. asa ko? Oy, Joey ko. Lahat yung mga bataso, no? Ito na ta. Well, chill ba? Importante rin na sa itong life. So, yan. Sige, sakay. So, ako maguna, guys. Here we go na to our, ano. So, ito ara Sa sila. konot eh. Ambi ang galon, be. Oh, ito na mi. Basig maulog. Yekor. Naipit sa dua ka itlog.
So what's up guys? So karon mag-backline namin no. So wala ako ka video sa pagpaingon sa dalan diri no kay grabe ko suking ulan no basa kaya akong buhok. So makita nimo akong background. Grabe gid ka fogs no. Nice kayo siya tanawon guys kay makita nimo ang fogs. Nara ang fogs guys. Na siya dayon. Oh, enjoy kayo guys no kay my god, grabe kay kusog ang ulan. Unexpected kay nga mag-ulan dahil siya karon. Grabe ka ano sa baklaya. So karon mag-backline na mi paingon sa mong kaliguan no sa Lanisi no, boundary sa Samay ug Lanisi. So karon makita ninyo ang kanindot kung unsa kanindot diri guys. Before mo makaadto sa inyong kaliguan guys, double adventures na guys no. Makita gid nato no. Maklaro gid. Nara guys. So nara ka mga kauban guys. Nice kayo! God, pags... So nara. Okay, asa pa. So nara guys. No, nakay masakatan din nga bukid no. So ito ka sila. Grabe kay kanindot diri guys. Fogs ka ayo. So nara. So di ba nice kayo siya no. Fogs ka ayo siya. Tura. Magi pa mig Japanisan sa mga gagmay nga kawayan no? Sa Japanese. So nara sila. Hapit na mi. Tuan nami sa Japan. Paingon nami, pasulod nami sa Japanese na no. So nara makita nimo background. Grabe kay ka fogs guys. So, nara. Bye, pata din dyan, tulog yan. Pag okay na ka din. Siya fogs guys. So nara ang Japanisan no. So, kuman, kumusta ang ulan? Ay, sulod pa diha. Oh shit. Oh shit. Bawit sa Ay, kulit. nagulog dah. So guys, nara guys, pasulod na mi. Nara. Nanagid mi. So yes, nice kayo siya no. Abangan nyo. Bukas ay. Madamon sa madam. Abangan nyo. So nara siya guys. Grabe siya ka nice no. Super. Sulit. Japanese na siya, Japanese bamboo. Japanese bamboo na siya. Ba't nga nung gitawag siya Japanese bamboo nga Philippines mini diri di man siya Japan. Unsa model? Saan na model? 1, 2, 3, papa. Na nice kayo siya. Recognize ka ng nakasa mga wedding. Nas ka rin sa mga wedding kuan. Wedding video. Mga videographer nga mas nice kay mo edit no. Mas samot nice kay mong camera so karon mo gamit yung cellphone lang. So nakapabor lang gid mi. Guys, pila ka Abangan nyo. May mga ahas dito. ahas. So kayo yung mga ahas eh. Hindi kayo mga ahas dito. Yung doon sa... Magbisaya na lang gud ta. Yan naman Tagalog. So tara sila oh. Nagbitbit sa among mga Oy. Nasi yung Japanese bamboo. Sulit kayo. Among balag mag-ulan, rain or shine. Adto gyapon mi sa rain or shine. A few moments later. What na gid mi sa among agianan. Bag de. Di bag. Kami po pura biyag. Sa ocean sleepers. Saan mas nito doy? Ang face reveal. Kadua na ko. Ay, oy, face reveal ba? Face reveal. Paligoan yung ganda. Ba man siya nagpakuan eh, nagpatiro sa Nabigyan ko kay. Nabigyan ko ba kay. Isa ni agi ko dira be.
Ako silis nakawara mo ba? So, ano yan ni Giod, guys? Oh my God. So, ito na mong kaliguan. Bakit kumang... Naramong kaliguan. Sulit ko siya kaya nasa mga tubig no, kusuting aga sa tubig. Paki-shutdown. So, kanta man. Kumusta man? Unsa man? So, nakapot lagi ang fogs dire, nag-fogs. Siya kay kusog kayo ang ulan. No, tuwala sila sa ubos. Tapos, tuwala sila sa ubos guys. Nangambak na sila. Oh my God. Nag-fogs dito. Gabo siya ng fogs dire guys. Nice kayo siya kayo. Bugno kayo ng tubig. So nagkaliro. Ana, goods. Guys, wala may kaparang video no kay. Grabe, tugnaw kayo dahil nag-ulan po yun. So makita ninyo yung fogs dire guys. Nindot kayo. So na so, ang fogs. Pero yan sa ubos, ang linaw no, ang kaliguanan. So kung mga kauban, nara guys. Hoy, tugnaw kayo. So Jane, kumusta yung paglangoy? Yun yan. Sa kuan. Okay kayo ba? Ha? Ay mong naong, okay rin mong naong? Ako ba? Ano ka sa? Okay rin mong naong? Tugnaw kayo, gakurog-kurog akong kamot guys. Tungod sa katugnaw. Sir, ako pumula na. Grabe ka tugnaw. Wala guys. Dahil sa amin karon sa pag-video no kay tugnaw kayo tayon ulan kasi mabasa ang cellphone no. Apil na lang po niya no. Kay at least nakakita mo sa kanindot ang kaliguanan dire. Bye bye.